Amen. Ato siyang daigon. Amen. Magpabilin ta diha sa iyang presensya. Iyong payapulong sa Romans 5 verse 4. Gikahimutan sa Dios ang mga anak niya nga mula hutay. Amen. Lahutay lang son o pagpabilin ta sa pag-alagad sa tumbuhin nga Dios. Come on, church. Let's continue to praise our living God. Come on.
Lagi man ang problema, may kasulbaran, may makababa sa mong pagsimba. Kahit ikaw man ang tapos na pasindukan, magpabilin kami mo. Buhay man problema, may kasulbaran, may makababa sa mong pagsimba. Dahil ikaw man ang tapos na pasindukan. Oh, hallelujah! Amen. Padayon ta igsoon nga magpabilin sa atong buhi nga Dios. Karon igsoon. Every day is a worship to Him igsoon. Let us give all nga naa sa atong kasing-kasing diha sa atong buhi nga Dios. Lord, kining tanan, grasya. Wala kami ikapanghambog, Lord, diha sa imong matubangan din. Kundi kining tanan, grasya. Jesus, come on church. Atong ibayaw atong mga kamot diha sa pagpasidungog o pagdawat sa presensya sa atong buhay nga Dios. Habang hindi karapat-dapat pag-ukulan ng habang at wagas mong pagsinta, habang walang kakayanan, masuklian ka ng mabuti sa lahat mong ginawa. Yakap mo ako sa aking karumihan, ibig mo
you, Jesus. Hallelujah, oh God. Your faithfulness, oh God. Dili gid mausab, Lord, ang imong gugma, oh God. Walay kinutuban, Jesus. Hallelujah. Oh, Jesus. Come on, church, padayon ta igsoon. Nga atong daygo ng atong buhi, nga Dios. Worship you, Lord Jesus. Of faith. How great you are, Lord Jesus. Katapatan mo, Diyos, tunay at dakila. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapantay. Sa aming puso, sa aming buhay, paborit, pagsambay, iaalay. Bukas, noon, ngayon, magpakailanman, luwalhatin ka. Katapatan mo, Diyos. Atong awitan, atong mga Diyos, ikson. Katapatan mo, Diyos, tunay at dakila. Ang pag-ibig mo'y wagas at walang kapalan. Sa aming puso, sa aming buhay, paborit, pagsambay, iaalay.
fails, O God. But you are my strength, O God. My portion and my deliverer, O Jesus. Bisan unsang may tabo, O God. Padayon kami, Lord, mo alagad diha kanimo, O God. Salamat, Lord, sa imong gugma nga walay paglubad sa matag usa, Lord. Padayon ka, Ginoo, nagalantaw, nagakip sa among matag usa na kinabuhi, Lord Jesus. Nasayod kami, Lord, nga dili kini mahimong sayang, O God. Kining among mga gihimo, Lord, aron ikaw among ipataas. Mahimaya ka, Lord, sa among kinabuhi, Lord Jesus. Ug ang tanan dungog pagpasalamat, Lord Jesus, diha lamang sa imong balaang pangalan. In Jesus' mighty name we pray. Amen. Hallelujah. Mark chapter 11, verse 27 to 33. And they came again to Jerusalem, and as he was walking in the temple, the chief priests and the scribes and the elders came to him. And they said to him, By what authority are you doing these things, or who gave you this authority to do them? Jesus said to them, I will ask you one question. Answer me, and I will tell you by what authority I do these things. Was the baptism of John from heaven or from man? Answer me. And they discussed it with one another, saying, If we say from heaven, he will say, Why then did you not believe him? But shall we say from men? They were afraid of the people, for they all held that John really was a prophet. So they answered Jesus, We do not know. And Jesus said to them, Neither will I tell you by what authority I do these things. Amen. Mayong buntag sa tanan. Amen. Okay pa ba tatanan diri no sa ato ang panimbahon karon. So let us pray as we start our sermon. Amahan na mga langit no Lord, salamat Lord sa imong gihatag nga opportunity Ginoo sa pagsangyaw sa imong pulong o God, ang imong tinuod nga gospel Ginoo, nga ikaw o Dios ang tinuod nga gospel nga gipadala diri sa kalibutan Ginoo. Salamat Lord sa imong katawhan nga naminaw karon o God, ikaw magapasabot nini kanila o God. In Jesus mighty name we pray. Amen and amen. So, ang atong topic karon is about the authority of Jesus is questioned. No, gi-question si Jesus by the scribes and the elders and the chief priests because of what authority? Unsa daw authority ni Jesus nga naghimo siya aning mga butanga, no? So, ang pinaka buod ni igsuon no, di dala na ako basahon sa Bisaya. I know you kabalo na mo unsa ang pinakabuod ni ini no, kay gi-question si Jesus sa mga kadagkuan sa mga pari, sa mga katigulangan ug sa mga eskriba no. So ang pinakadako nga picture ani igsuon sa katong una natong topic is about the Jesus cleanses the temple. So why Jesus cleansed the temple? Is it the physical temple? No, that is only showing, no? Nag-show si Jesus nga ang templo nga naa sa outside nga kalibutan, no? Nakita niya ang kahugaw. How about the inside? No? So ang inside nga templo napuno na sa anay, no? Gwapo siya tan-awon sa gawas apan napuno gianay. Na naghana og mga ok-ok dito sa sulod. No? Sama pud kanato igsuon nga we are governed sometimes by our ideals, by our kaning ato ang mga principles, no? Nga usahay we are driven, no? Sa ato ang mga kanang kahakog, no? Because of greediness. That's why these chief priests and these elders, these scribes, no? Gi-question nila si Jesus about his authority, no? So, ang pinakadako nga picture ani Igsoon is si Jesus, no, iyang gi-destroy ang religious temple, no, ang temple system ni adtong mga panahona, no, og ang iyang authority ni abot, no, nga gikan diha sa Ginoo. Ang human made religion, no,
wala gyud makasubmit no sa tinuod nga authority nga paabot ni Jesus Christ. Only a false religious authority, no? Nga naghuna-huna lamang sa ilang kaugalingon nga mga intention or mga desire sa ilang kinabuhi. That's why the reason why Jesus Christ died is to manifest the true authority of God on this earth. Nga nung naabot si Jesus diri sa kalibutan igsuon. So, ang mga kadagkuan sa mga pari, no, niangkon sila og mga politikanhong mga gahom that time. No, gusto nila imantala ang kamaayo sa Dios. Apan di ay sa katuyuan nga ilang gigamit ang pangalan ni Kristo diha sa ilang kaugalingon nga aron makapanday sila og politikanhon nga impluwensya. Amen? So ilang gisilikway o giguba ang mga sakripisyo diha sa Ginoo aron na makuha ang politikanhong kusog, no? Maong gihagit ni Jesus ang otoridad aron ipahunong ang mga sakripisyo diha sa templo sa unang panahon. Gipahunong gipanglabay ni Jesus ang pantumba ang mga lamesa didto mga igsuon, no? That's the time that Jesus, no, authority came, no? Iyang gipahunong ang mga sakripisyo. That's why Jesus was questioned by the elders of the church and the chief priest, no? So nadaog, no? Si Jesus usab nangutana kanila, no? Nga nangutana sila kinsa bang authority. So ang tubag ni Jesus, nitubag ba siya? Wala. Wala. Ang iyang giingon nga kinsa man, no? Ang bautismo ba ni Juan gikan sa langit o sa gikan sa tao? So, niingon si Jesus, tubaga ako. Wala hindi tubag. So, ang ministeryo ni Juan di ay atong panahon na og ni Jesus, klaro kaayo nga pariha, no? Kung pariha sila. So, kung ilaha kining gilimod nga otoridad ni Juan, kung ilimod nila kini, no? Muatubang sila sa publiko og mga kritisismo, no? Kung ilang dawaton si Juan, nagpasabot lang nga mali kung dili sila mudawat sa bautismo ni Juan. Mao kana nga dili sila makatubag sa verse 33. No, unsa ilang tubag? Unsa ilang tubag? Wala sila kahibalo, no? Diri sa simbahan adunay duha ka face, no? The authority nga por mga otoridad nga under sa pagpakaaron ingnon. Authority of pretense, no? Pagpakaaron ingnon. O ang tinuod nga authority nga gidala ni Jesus, duha. Sama sa usa ka Kristohanon, adunay duha ka face. The poker face and the true face, no? Makita nato ang tinuod nga Kristohanon in times of kani nga a time of trials, no? Makita nimo ang tinuod nga nawong sa usa ka Kristohanon. Kung tinuod ba siya diha sa Ginoo. No? So ang true gospel nga gusto sa Ginoo is not a counterfeit gospel, but a biblical gospel nga ang tinuod lang ang istorya, no? Dili copycat, dili kopya sa original, apan tinuod nga gospel nga nagabase sa biblical format. Amen? So mo na nga, that's why the disciples' mission in this world is to uphold the authority of the true God, no? Iaron ang kaning mga Kristohanon karon nga nagsunod kang Kristo mo'y magpadayon, no, sa tinuod nga maayong balita nga gipadala ni Jesus Christ, no? Ang iyang greatness, no? Iyang greatness mao ang iyang death and resurrection. That's why the answer of our question, of all the question we have, of all the question of the Pharisees and the elders are all in Jesus Christ by His death and resurrection, no? So, kini nagmanifest, no, as a big challenge sa ato ang mga Kristohanon, as the gospel to spread out all over the world, no? Disciples should wear the whole armor of God. Di ba? Sa ato ang youth camp, mao na atong title. The whole armor of God. Bring the whole armor of God. The helmet of salvation. The shoes of
gospel of peace, no? Og ang spirit of truth. Mao na ang gusto sa atoa nga gusto ni Jesus Christ kanato. As we live in this world, as we journey to this life, kinahanglan kita mag kinabuhi, no? Nga uyon sa iyang kabubuton, no? So mao na nga ang mga eskriba nalibog sila ug unsaon nila pag answer kay tungod nagatago kanila ang mga hidden, mga greed nga na-intention lang para sa ilang kaayuhan. Not for the good not for the welfare of many people, but for their own welfare. No? So instead Jesus answered, he asked them, no, was the baptism of John from heaven or from man? Wala sila katubag isuon. No? So they are serving the two authorities. In short, the inside them, he knows about Jesus Christ. But they hide the truth. No? Kay dili sila gusto nga mabalaan ang ilahang mga political agenda. No? Ilahang money. No? Kay because they are serving also the mammon, the money, the God of mammon. No? Now, Jesus' gospel, iyahang gidala diri sa kalibutan with His own blood. No? Nianhi siya through His death and resurrection. That is why Jesus didn't answer to the chief priests and scribes and elders that time. Because He wants to bring the answers to the cross of His death and resurrection. This is the great testimony of Jesus. This is the gospel of Jesus. The biblical gospel na nagsunod sa propesya sa una pang panahon, sa iyang mga propeta, ug iya kining gituman diha sa iyang kamatayon sa cross, ug ang tanang mga sala na tubos, no? Jesus is the fulfillment of the law and the prophets. So we can say the Bible is the gospel of Christ, which is the truth. So there's no more, no other nga atong mabasa nga libro. But the Bible is the gospel of Jesus Christ, no? Nga ang kamatuoran maoy masangyaw sa tibuok kalibutan. So mao ka na ang pulong sa Dios, no, karon nga kita mga Kristohanon, dili kita kanang compliance lang, dili lang kita kaning pagpakauron ingnon, no? Dili ta pwede nga magduha ang atong nawong diya sa atong church. It's either you serve the mammon, the money, and you serve the true God. You cannot serve two masters at the same time. But you can serve, you despise the other and you love the other. So, ang gusto sa Ginoo, isa lang, siya lang isuon. So, that is the word of God today na atong pamalandungan, no? As a children of God, as a people of God, the ears of the new heaven and new earth. So let us pray. Father, Lord God in heaven, thank you, Lord, sa imong pulong Ginoo nga kini Ginoo mo tisok sa matag usa kanamo karon Ginoo nga ikaw o Dios ang tinuod nga gospel nga gipadala diri sa kalibutan, O God, through your cross, through your death, and through your resurrection. That's why we have our salvation, O God, nga amuang na imamat ang imong tinuod nga biblical gospel. Dili piki Ginoo, dili counterfeit, O God, sa uban nga mga religious authorities, O God. Lord, even they questioned you, O God, you answer them. You answer them to the cross, O God. Thank you, Lord. In Jesus' name we pray. Amen and amen.